Power on. Bluetooth mode. Mga buhing Santos, welcome sa atong Dr. DF YouTube channel. O gidapit kamo alang sa pag-subscribe sa atong YouTube channel, Dr. DF. O gigun usab sa pag-share niini ngadto sa atong mga kaigsunan. Ang itong pag-isgutan karon mao, Protestant Bible versus the seven gifts of the Holy Spirit. Ilabihan kini kalawom nato nga pamatud-an karon. Now, dinhi nato na discover ngano ba nga kini balaang kasulatan nga gideklarar sa simbahan nining gingharian na gitukod sa Dios sa 73 books. Gikuha man ang 7 ka mga libro. Unya ngano man usab nga 7 man ka mga libro. Unsa ba'y significance niini? Na unsa ba kining mga libro nga gikuha, gitangtang batok niining balaang kasulatan? Dinhi nato pamatud-an nga ang Protestant Bible na dunawan may 66 books, 66 books. Gikuha ang 7 books. Maudi ay katong 7 ka mga libro nagtangag sa 7 ka gasa sa Espiritu Santo. There are 7 gifts of the Holy Spirit. O kining 7 ka mga gasa sa Espiritu Santo, di are represented, gilakten niining 7 ka mga libro na gitaktak, giwagtang, gipapas, gilukapa, o dito giwa, gilampornas sa Protestant religion. Dinhi gitangtang ang 7 ka mga libro nga atiha gi-represent ang 7 ka mga gasa sa Espiritu Santo. Namalandong kita 7 ka mga libro. Now, what does it mean? Ang 7 naglarawan ka na sa perfection. And when the Protestantism take out, reduced the Bible, and deleted the 7 books, they deleted the 7 gifts of the Holy Spirit. 7 kagasa, kitangtang nila. Kini agatong pamatud-an. Unang libro na gitangtang sa Protestant Bible, mao ang Book of Wisdom. Kaalam. And then, unsa ba kining Book of Wisdom? This is the first gift of the Holy Spirit. O gining kaalam, this wisdom is the breath of God. Mao ni ang gilinhawa sa Dios. In the New Testament, ang kaalam mao si Kristo. Christ is wisdom. Sa pagtangtang niini, when they take off the deleted wisdom in the Holy Bible, it is tantamount to murdering Christ who is wisdom. Ipapas si Kristo na mao'y unod mismo niining balaang kasulatan. And that proves in the first instance na ang Protestant Bible is anti-wisdom. And since Christ is wisdom, pagtangtang nila, when they deleted that wisdom, they became anti-Christ. And therefore, the Protestant Bible is anti-Christ, anti-wisdom, anti-gift of the Holy Spirit, anti-Christ. Dangerous ang Protestant Bible. Ikaduhang puntos. Nining tanan
gitangtang nila. They deleted the book of Sirach. Abi ninyo, unsay nakapalig-o na to sa diha na charismatic kita in 1983. Ang libro gyud na gi-digest na kanunay gyud natong gibasa mao ang kaalam o kining book of Sirach o ang proverb. Pero the best niini ang kaalam o ang Sirach. Naunsa ba di ay ang niya sa libro sa Sirach? This book of Sirach specializes the gift of understanding. O gininggasa sa pagsabot, gift of understanding is the second gift of the Holy Spirit. Niya sa book of Sirach ang common sense, practicality. Niya sa book of Sirach ang logic, the process of exact thinking. Grabe ang logic in the book of Sirach. When the Protestantism in their Protestant Bible deleted the book of Sirach, then they deleted that they kicked off the gift of understanding, which is the second gift of the Holy Spirit. O tungod niini karon nga pagbagsak nila nining libro sa Sirach nga naa diha ang process of exact thinking, naa diha ang common sense, naa diha ang gasa sa pagsabot, the gift of the Holy Spirit, the gift of understanding. Dinhi bagsak ang Protestant Bible, bagsak ang Protestantism ug ang pruiba niini bisan unsa ko nilang basa sa balaang kasulatan, they fail to understand with incomplete understanding the very reason why they established the 49,000 Protestant religions because of misunderstanding, no understanding. Gipapas nila ang book of Sirach. Restore no understanding. Nawa ang Espiritu Santo. O tungod ni nagkatibulha ang kini 49,000 Protestant religions in pare delicto igualis pakugon. Res ipsa loquitur. The things speak for itself because they kicked out gitangtang ang book of Sirach na naa diha ang gift of understanding from the Holy Spirit. Common sense, logic, process of exact thinking, pandugkan sa tao. Number 3, namalandong ta, ano ba, unsa maday na naa sa Tobit? The book of Tobit, nga mo mga gi-out man, why did they delete the book of Tobit in the Old Testament? What is there in the book of Tobit? So atong githiling o gitanaw. Ngano ba ang libro sa Tobit? Gipapas man sa nila. This book of Tobit specializes the gift of counsel. So kining ikatulong nga gasa sa Espiritu Santo, mao ang gasa sa pagtambag. Tambagan ka, advising a person proper thing to do and not to do. That is a gift of counsel. Nang nanong gitangtang Manila ang Tobit, unsa madi ay niya sa Tobit? Dinhi mapadayag. As originally written in Hebrew or Aramaic. Mao ra kining Hebrew. We have discussed it in our previous discussion. Kining libro sa Tobit, this book helped God's faithful people and teaches Jewish piety and morality. So niya ay dini sa libro sa Tobit nga dili magbuwag inseparable ang pagka-religious, meaning founded on the faith, founded on religion. Dili ay gi-emphasize
that the effect of faith, ang epekto sa pagtudlo, mao ang religion, piety, and morality. Dili ka na mabuwag o busa, mao kini ang religion and culture. In other words, in the book of Tubit, it can be proven, mapribahani ini maong libro, na ang kultura sa nason dili mabuwag ang religion and culture. The effect of the church, the effect of the teaching authority of the church authorities, ang epekto sa ilang pagtudlo, mao ang religion and culture. Karon, kung dili papason niining Protestantism nga may revolt against the kingdom of God, ang mahitabo nga masud sa utok sa mga Kristiyanos ang church, the church that God has founded. Masud sa utok sa mga Kristiyanos, they will always bear in mind that there is God's religion. And so to do away with religion, papason ka ng religion, delete religion, then delete the book of Tobit. Pag-delete, pagpapas nila sa book of Tobit, napapas ang gift of counsel, the gift of the Holy Spirit. Sa pagpapas na niini, may hinungdan ng mga pastors, especially in the debates, dili pa gani kauman ang pangutana. Tubagbo na ganit, dili maminaw. They are incorrectable. Dili magpatudlo, dili magpatambag, because we are against the gift of counsel. We are against the gift of the Holy Spirit. Mo'y bagsak ang Protestant Bible, no gift of counsel. Ikaupat, ngano ba? Ngayon maggitangtang ang libro sa Esther. Why did Protestantism and their Protestant Bible deleted the book of Esther? What is there in the book of Esther? Ngano bang gipapas manila ng libro sa Esther? Ngano ba? Unsa pa niya ining libro atong gihiling? This book of Esther specializes the gift of knowledge. Kining gasa sa kahibalo, the factual basis of deciding a particular issue, a particular fact, the factual basis, the knowledge. Niining puntuhan, ang libro sa Esther, it focuses on strong religious life with prayers. Ni adiay ang kalig-on sa religious life, religion, the connection of the people to God through one faith, one religion, and the system of faith with prayers. Na adiay ang bantayog ni ining religion, ni ining faith, ni ining kalig-on sa connection sa tao ngadto sa Dios ug sa prayers. Karon, kung dili bungkagon ang religion, mahibaw-an man nga doon nagigitukod ang Dios na mao ang simbahan. Kay naa kana sa 1 Timoteo chapter 3 verse 15 to 16 that God has founded His church, which is the pillar and foundation of truth, and that is the secret of religion. Mao na sekreto sa religion. Ubusa kay ni aman ang modelo, din mao ang himpit yun na connection sa katawhan ngadto sa Dios, religion and prayers. So gusto sa Protestantism na cut
of religion. Ug mo'y hinungdan na ila kana nga gi-spread out, walay religion nga makalwas. Walay religion nga makalwas. No religion can save. Ug busa, kung dili nila kuhaon kining libro sa Easter, they will be stopped. Kaya din sa libro sa Easter, pamatud-an man that religion is very important. Ug busa, gitangtang nila. They deleted the book of Easter in order to justify that no religion can save. That is deception against the Holy Spirit o gikuha ang unsa kini gift of knowledge. Ti pagsak hagbong ang Protestantism. Ikalima, kining libro sa Judith. This book of Judith, ikalima nga niya sa Old Testament. Why Protestantism is deleting this book of Judith? Nga gitangtang Manila, kining libro sa Judith. What is there in the book of Judith? This book of Judith specializes the gift of fortitude. Unsa ba kining gift of fortitude? Mao kini gasa, mo ni ikalima nga gasa sa Espiritu Santo. The fifth gift of the Holy Spirit, fortitude, meaning mental strength. Ang mga santos, the saints became saints because of mental strength, fortitude. Ngano nga gipapas kini? Why Protestantism deleted, scratched off, kicked off this book of Judith? Because this book of Judith proves that by fortitude a person shall become a saint, mahimong santos ang tao. O sa unsang paagi nga mamahimong santos, it narrates the life of Judith in her religious commitment of following divine will in rescuing the nation. So, duruha ang epekto, a hero and a saint, santos. So, kining Protestantism, which is deception, they are attacking against the kingdom of God. And the purpose of the kingdom of God is to produce saints. Ang tumong ngano nga dunay gingharian sa Dios mao ang pag-produce mahimong santos ang katawhan. And this book of Judith demonstrates on how to become saints, mahimong santos. And Protestantism is against saints. Because being anti-Christ, they do not want to have saints. Kontra nila ang mga santos. In fact, ang mga santos, ilang dauban ang mga santos. They are against the saints in their incomplete understanding. Binugo na pagsabot. Niining putuhan nganong na binugo man. Because nabatas ang fortitude, mental strength. Bagsak ang pangisip, bagsak ang pamalandong, bagsak ang panuntuman sa pinanggatang kaigsunan. No sense in any of the 49,000 Protestant religions mauni bagsak against the fifth gift of the Holy Spirit, fortitude. Karon, kining ikaunong, kining Maccabi number 1, Maccabi 1. Nga naman ngayon kuha gitantang. What's the very reason why Protestantism deleted Maccabi 1 in the Holy Bible, in the Old Testament? What is there in Maccabi number 1? This book specializes the gift of piety. Unsa ba gift of piety? Gasa kini ikaunong kini gasa sa Espiritu Santo
And that is the gift of being pious. In other words, religious ka, fidelity, kasaligan na tao. Kasaligan, pious, kandi trusted. Diining puntuka, mao kini ang gitawag og gift of piety, nakasandig sa pader, nakasandig ka. In other words, nani sa Mateo 6:28, nga rin kamo kanako nagikapuyan sa inyong mga problema. Kay papahulayon ko kamo. That's piety. Being religious and fidelity. Ikaw, misalig, fiat. 100% trust in God. That is perfect religion. Perfect connection to God. Niining puntuhan, it demonstrates strong faith. That is strong religion, strong faith with corresponding rewards. So, kining strong faith, strong religion, has the effect of rewards. Ug ang rewards mao ang pagkasantos, saints in heaven. Unya, ang Protestantism dili man gusto na masantos ang mga tao. Because being anti-Christ, they hate ilang gikasilagan ang mga santos. And therefore, para walay mga santos, then they deleted, they kicked out this book of Maccabee 1, which has the gift of piety, fidelity, and pious, kaligkon, niining puto nakasantig sa pader, niining putuha para wala na yung mga santos, no saints, no rewards. So, take off, take off. Lagputo na to kining Maccabee 1 so that wala na yung mga santos. Mao nga gi-atake nilang mga santos kay wala na may musagdan. That is loss of the sixth gift of the Holy Spirit under Protestantism, under the Protestant Bible, no gifts of the Holy Spirit. Arita sa ikapito. Kining Maccabee 2, Volume 2. Maccabeo 2. Unsa kini? Why Protestantism deleted, kicked off this Maccabee Volume 2? Ngano ba? It specializes the gift of fear of the Lord, kadlok sa Diyos. What is there if we have faith in the Lord? Kung doon natin kadlok sa Diyos, madlok ka sa pagpakasala. We are afraid to commit sin. And what is the effect of Protestantism? They want to kick off that fear of the Lord so that the pastors under Protestantism will never feel this gift of the Holy Spirit, fear of the Lord, so that they will never be afraid of sins against the Holy Spirit. Para mga pastors, why ko kahadlok pagpakasala, batok sa Espiritu Santo, aron ang mga Protestants, 1 billion ka mga Protestants, tibuok kalibutan, why ko kahadlok, batok sa Espiritu Santo, no gift of fear of the Lord. O busa, unsa ba di ay ang ania sa Maccabeo chapter 2. Book of Volume 2. Nia ang Maccabee. It speaks of the heroic death which need prayers of the faithful, referring to the souls in purgatory. So dinhining maong libro ang pundasyon nga ang nangamatay labi na didto sa panggubatan. Sanglit dili man jud perfect ang tao, doon naman jud sala kung mamatay kini. Busa,
in order to save the souls of those who died. What did our ancestors, ang atong mga balaan na tao sa unang mga panahon? They offered prayers. Doon ay gitawag ka na o mga pamisa. They offered prayers. O mao kini ang gibansay sa Catholic Church, offering pamisa, offering for the souls of those who died, prayers for the souls. And so, kining Protestantism kay dili man yun gusto nga mahilangit ang tao. Imagine, have a logic. In Revelation chapter 21 verse 27, no single atom of sin can be seen in the kingdom of heaven. In other words, ang magkasudlang sa gingharian sa langit, perfect, walay sala. Karon, kinsa ba sa kalibutan nga mamatay nga walay sala? Except kung dunay confession and indulgence. So sa mga Protestante, no confession. Sa mga Protestante, no indulgence. Does it mean nga hindi kamantay mahilangit? No. Dunay mga sala. Does it mean nga ang mga murderers and rapists versus nitong tao nga nakasala lang sa pagpanglibat? Oral defamation, equal punishment in hell? No. There is no such justice. And so, niining puntuhan, there is that church suffering. And that church suffering is a branch, a group, the third branch of the Catholic mystical body of Christ. Ug mao kini ang mga kalag, the church suffering na naa sa purgatorio, nga dili angay ma-imperno, dili sa angay nga mahilangit, kundi i-purify una. Mao nay purgatorio, purgahon in the temporary fire. In temporary fire. Because God wants nga ang tao inig kamatay, mahilangit gayon. Niining putuha, 1 Timoteo 2:4, 2 Timoteo 4:8, in the book of 1 Corinthians, naadya gitawag ang temporaryo nga kalayo. So ang kinatibukan lang niya diri sa Maccabi, volume 2, mao, nga tunay na namatay. And their souls need prayers. And there is an offering. And that is practiced in the church founded by Christ na dunay pamisa for the souls in purgatory. So kining Protestantism dili gusto. They do not want souls to be ascended to heaven after temporary fire. Dili sila gusto niya na langit. Busa ilang gilubog o gilawkaw. In order to sustain their deception against saints. Kaya kung mahilangit na, mahimo namang santos. And the role of Protestantism under satanic direction. No saints, no saints. Busa, dili sila gusto na may langit. Through prayers. Niining puntuhan, gitaktak nila. They demolished the whole Bible and kicked off this Maccabi volume 2. Para dili makita sa mga followers na doon na di ay purgatorio, because this Maccabi volume 2 proves the existence of purgatory. So nining tanan gipapas ang fear of the Lord. In summary, by kicking off, by deleting, by destroying the Catholic Bible, by destroying the original Bible, and by reducing from 73 books to 66 books.
sa diyang gilangkat ang pito ka mga libro, ilang gilangkat ang 7 gifts of the Holy Spirit. They take off, they destroyed the 7 gifts of the Holy Spirit in the original Catholic Bible. And for failure to substantiate the 7 gifts of the Holy Spirit in the original Bible, and now in the absence of the 7 gifts of the Holy Spirit in the Protestant Bible, resulta they have that misunderstanding, incomplete understanding, wala diha ang dalan. Matthew chapter 15 verse 14, buta nag-agak sa laing buta. Blind man guiding another blind man. And we are the false prophets, warned in Matthew chapter 24 verse 5, Matthew 24 verse 24. Mao kini ang mga false prophets na gi-warning ni San Mateo. And so we pray for you. Starting now, declaration of all Protestant Bibles. Take off. Dili ang mga larawan ang inyong dauban kanang Biblia nga wala ang Espiritu Santo. No gifts of the Holy Spirit. And now is the time, the triumph in the name of Our Lady of the Assumption, sa pagsaka sa langit sa mahal na Birhen. The triumph of Mother Mary is the triumph of the Catholic Bible, the original Bible with the 7 gifts of the Holy Spirit. Santos, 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 Fiat!